Ay mga katikte, karon magpusta ko kay magpaaway sila damang si Wako og sikit. Adto ko kang Wako kay isog man daw kay pagkuna ko ni basta kay mapil, di ba? Og mapil dito oh. Tuok, bantay karon na. Sige. Dako ako. Ready na kasi mga drawak. Dili man ni mao isay kami sa kuwaim kay aya. Panara mat. Kuwaim at istisa naman eh. Match ka nino. Tistisan. Kay kinsa ka nagpatadla? Kang Wako, naapay huyop-huyop, bantay og di na kuan na. Round 3 raman mataga. Be, Oh. Unsa man ang klase nga damangwak? tigre priya. Ayaw rin sa ni kakit-kit. Kani ako. Hamay imo ani. Kani, dalit. Kana imo. Hamay imo. Hamay imo kit-kit. Dra ko. Awan na la. Isa. Ngayon, nagpaturos. Isa na. Nagpaturos. Tulo lang kagbungan, tulo ka. Unsay turos? Wala pa to. Turos lang. Tulo ka kagbungan. Klaro na kina. Hamay imo ani. Kaning dako. Dako man dahil ng imo ha. Paturos. Tura. Isa. Ay, nanawa ka tong isa. Isa, dua, tulo. Dili daw ana ang parit adto katong iya ba kay dako man ang imo talantar man siya limbungan ka man kaayo. Ikaw, di. Hamay imo kit-kit dako. Wala na. Mara man ako siya. Unsa naman to? Hoy, naunsa na to kay sa daog. Ako. Hindi siya. Man si klaro. Wala ba oy. Ano man yung kit-kit? Ano nang kabag nawak? Sige, sige. Daliw. Ah, sige. Ngano hoy pon man. Pagtik mo kayo. Hamay imo kit-kit. Kato dito. On tagak ng imo. Isa, tagak ni mawak. Na Ginoo. Basta na. Kari imo ri kit-kit. Na, Kani ako daw. say way kaya. May kaya, ya. Sama na nagbitay naman daan. Wa man imo ikarga sa kuan. Is Virginia. Virginia. Ah! Turos, nagpaturos. Si Toros. Nagpaturos, oh. Amay imo anak, kit-kit ito na bilin. Turos na po. Amay imo ba? Iguita na ako. Tubagan lagi ninyo. Na batay. O, ito ka nang tagak na. Huwag na may kapuskalan na siya. Sige, sige. Ay, tagak na siya. Isa. Kawa ko ba ka nagpatadla? Di, Toros. Unsa gud nang Toros wak? Kansi mo iko. Dili dako man to. Isa ayaw niya pagsukol kay dako. Di way kuan, anong dako. Ngano hoy pon man ba? Kamatog. Ito? Kansi mo. Di, kay ako ibunal. Ay, kung matagak na, ibunal. Dili ba ako Ayaw, sa eh. ibunal? Bigit. Di iman mo anak. Amang imo lagi. O, ba may kapuan eh? Na ayaw sukol. Ay, Libuan. ano aka mo butol ah. Sa. Kani akong tigre guys, gani. Wah. Dalit, gaya kaning dalit ako. Ay, kumusap. Tulo. Tulo na. Imo to, kikit. Huwag ni dua. Ah. Yaman ako. Oo. Apit di putos. Apit di po. Katman. Ano? Uko ba? Uko ba? Sige, Kana. kabon. Tama.
tagak. Luhi kay kita na higap. Giyo ko ba? Gaya na. Ano sa buwa? Dako man po ni kayo. Wala. Katong cholesterol di kaya na. Kaya cholesterol. Jis na Dagak pa lagi ang dako. Maluwi siya ba? Una, ansap gini isa. Ang isa kanya katil. Ansap. Ansap. Oo. Kaya ang imo. Kuratang gani. Yan Naglawa na. kaya magpinisarag damag di ko ganahan dahil anak kay kuan man. Daw kanila. Na, Palitin kong bilamil-lamil. Pusta na to ni. unsay palitan? Bilamil, diksyon na na itong damang. Da. Unsa? Pwede mo na yung diksyon na la. Lagi. Ang paisog. Paimnon, ganig kubra. Wala. Oo. Imno na hinuon ako an kanyang chlorine. Pwede po chlorine. Okay, try chlorine ko dito. Puti ni. Ang puti ni. Wala, tagak-tagak lang din na lang. Tagak. Kay dako man to kaayo gamay man po ng kalaban. Dili nagpaturos oy. Unsa man ang toros? Ibutang imo dirikit. Ibutang. Unsa nang toros? Di kita ranuan dagan. Unsa nang toros ba? Kanang palawa ba? Ay, nagpalawa lang, na nagpabitay. Muna'y turos. Dirikit. Man mo nanguha na wak. Palit mo na ko ng 30. Patay. 30 la. Ini kay Jis. Dinsay gipalitan anak. La, sayang kay La 30 lagi palit rag damang. Sa imong mastorya la. Papong karon og bakay dukdukong ko ng damangan na. Ikudan gina. Pagbigyan. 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 Lolo, ulok ko. Natagap mo. Natagap ang duha. Itno. Pagbigyan. Ikaw ay Oo, napay ng pagbigyan. bigyan ni Noron ha. Ay, gantay, nagtutos pa. Kana, ilat buhay. Tagap. Blok. Sinanda na nga kuan na nga. Tagap. Dagak amay imo anak eh. Pagbigyan. Paturos. Katut ka na imo hakit. Manatigas. One, isa. Ano kagisapot na? Gisapot, nakalaki ng building. Building namang ikit. Wala man, dili, sige ra Gamay magpalit. man kaayo. Pinadakan man Singko ba ito yung gipalit? Pislitod ko inuon na inuron na. Islita la. Imapakan ka nila. Umaknya mo namang. Umaknya mo namang la. Ay! Ayaw la! Ayaw la. Kaya itlog. Kaya. Rato na inuon pislitod yung karong bubukto ng tiyan. Dilikit. O ikaw, Ilay gamit palit sa mo tuko. anak. Ha? Gagamit sa tuko. Pila imo palitan na ba? Jis, ano eh? Ako kay... Aman to 30. Kana, yan, Ibi. Ano yung 30? Lo, grabe Kinsa lang. may nanguha. Ako ano eh? Kinsa inyo gipalitan? Sumi. Ngunit tibo. Grabe lang no. Mo gasto jud ging ana lo. May pag-shampoo na lang na. Dili Oh. mo shampoo. Dili ba palit ni mag shampoo ng 30, toothpaste, shampoo. Ila jim-jim, ang gani kay sugalay ang damang. Na. Tag, skalibuhay, 5,000. No, Lima. no. Ila Kinsa jim-jim ba jim-jima ba? sa butuan. Sugalay, magig 10,000. Hmm. Kung madaog, yan na. Kung mataga katulula, imuha na. Ang bisa na kaya kung namimon.
La unsa man na la 30 lagi gasto ra damang. Sige, pamalit mo di ay ni sila nga wala na mga kwarta kay pamalit ras damang. Sa may kapuslan na ang damang. Di rupi mo ni ba? Tuwaha guna lang ipasud-an sila ba. Dirbi og maugahin na ibutang patay kay pistitong ko ng tiyan ana buto na niya ba. Gwapo na la tuwahon nimo niya ipakaon ba. Isud-an nila. Tangan ako nagtangad pa. As ipasukan. Ala. As ipasukan. Igapon din niya maaga manilamusan tangaran loyahan. As ipasukan. Maragod at tungkol salida na nangitaas ang bata niya mo na iya gikaon. Mm. Munggay. Nga naman, Gay! nga naman ang kamunggay na may kamunggay diya. Ikaw diya nagharot dito sa kamunggay no? Luy, nilalandoy. Nanunoy ba? Ha? Nanunoy. Ala. Garas yung kamunggay la. Mo diya ng kamunggay mga tukog na lang nangabiling kay gibutang diya sa damang. Paunsan po ng kamunggay sa damang wak. Pangpaayog sa man. Unsa rin napiang din akit. Nang istis ba magtubig? Ano na kaila mamon na samad na nagdugo diya na? Dili. Nang tubig ba? Sa nagdubig. Tubig ang tiyan. Nalatakag ko na pa. Dali man mo. Bantay lang og magkuha mong siligan, bali-bali na yung silig kay baliog ko ninyo lawas. To! Tabay ito. Da, abri na diya. Grabe la oh. Ba, Kuan ra la ba. lak akong sing ay. Gastog Ato ba 30 diyang pa. 50 o 20? Nauro. Dawa, kaysa daog 100. Manjud! Siya, ato kung magpablandi sa imo. Ako, may kag daog. Insat. Dili, si Barbie. Dawa kay daog 200. Naaba diya is Barbie dito. Oh. Sige, nag-iilis na lagi po mo. Sige lang mo ilis. Wala ay, mara, magapon eh. Ganyan, buntag. Mara, ganun, dapat kayo, no? Ano na yung suot gapon la. Siwa ko nagilis nagpahumot. Ilaban ka ni siya ko pekti pagpanguwag. Pagpaumot na. Kanang No naguro ni uyab. Mapintayan ng iya boy-boy ka namin dyan. Di boy-boy na ko. Taka, wala. Ingon, baya ka sa... Istoryahan gapon nga. Nana day kay buhok sa ilok wak. Nana wala pa. Mailan man ako mausab di tingog. Nana ko adam sa apple. Para sa ko ba. Usab na iya tingog. Wala. Wala pa na eh. Gis pa Tama na. usab. Trisim ginausab ako ah. Giap-up na hinon ko giap-up ka. Arepet. Sa likod, likod. Oh, sa likod ko giap-up. Mapit na ka mo. Ano, kita'y apapon man o gapit na maulitaw. Dari kayo, no? Uy nga. Ngayon ka na diya apapa sa Ay, giring. panamakit. Sa giring. Sa tangkanan ako. Ilang giring nga, 29 yan ang ap-ap diya. Kaya rin mahurot magtagot. Dari ako di up siya. Dari dako kayo. Dako pala. Sa punuan sa pitok. Ito. Hindi man apapon. Apapon mo tayo ba daga. Huwag maulitaw. Yung turok yun ang ap-ap. Niwala na ako. Mura doon. Tugsingot. Mga singot man ito iya. Itong ingon sa katol. Nagang katola. Mara man itong itambal itong Lama, dawat pa ni Dili. i-amerol ba ka ng kuhan, 5. gaw-gaw. Kanang magsigig taligsik, unya magsigig panig taligsik, kang awa ka makakaligo mo na ubon, makasubaw ba? Wala namang edad la. Sige, ito lang. 28. Ay na. Ikuan daw, 43 o karon. Hapit na ka mag 70 ay ba 78 na ka.
79 next year. Kapit na ka mabot og 100 no. Mataga na ka nag 100,000. Gaya ko lang. Ako kaabot ng 100 ba? Gaya ko 100 lang. 20 ra. Na 80 doon, 80. Abot pa kag 100 lo eh. Ano yung after 100 anang sigig laba aning mga panuway nga mga sanina nga murag una sa ginamon. Gaya ko 100,000. Sa ko ana mahiabot. Sige lang pag-iilis. Napay sakit ako tuhod magpukong di atong bomba. Dapat hiloto ninyo si Lula. Hilot sa holpod. Maghilot sa holpod. Unta na pag bukbukod ako din. Kaaron maabtik. Ano ang tingog labay? Sa hintingog. Dito. Kwarta. Dito. Tingog na. Dito. Sa ko dami. Unsa kay tingog mo gid mo bisang peso. Dito. Ano talbaran na mga sapi. Wala. Jamo. Tingog. Tingog. Kaning tuhod may nagtingog. Eh. Oh. Lagi kayo maglagok ka man. Wala dyan mo. Bisa pag anak wala dyan mo. Lagi na tingog. Nga na. Oh, maglagok to ni baka ni. Dere. Wala. Kasi pag dia pik dia waman. Abot ka la. Abot uy. 100 kadali ra Nang na. maabot siguro di ko mong labah. Ako'y trabaho. Ngita kay katabang. Wala. Unsa? Unsa? Tabang. Ikaw ang masilga. Ikaw. Tabag sa mo kunot. Swan. Kuan. Apit na. 19. 18 na lang. 18 ng gadlaw. 18 ka adlaw la birthday na daw ni Wako. Sa may regalo ni Mula. Kang Adila. Regalo nga iska mo piret. Isang ba? Uy, kalami anong pirit. Kakilo, 2 kakilo ba magsumba dito sa dito. Sa dagat ta. Balitdaan ang bowling. Oh. Napaliti ko ng selbabida. Kay birthday na ko. Kay Ala. bakit magbuot. Kay Mabida ha. babida. Kung di magbuot. Kaya magbuot ba? Kami doon. Di ikaw, magpalit sa ina ima mga katiktik. Pasubray kay palit na ko sa mabidig. Sa mabida. Kami na doon ni. Di Ay. siya magbuot. Si Lula di mo palitimig sa mabida. Lana doon eh. Ako na pagkasunod na ay pagkauman na siya. Papa-birthday ka ako na nasunod. Oh, May. June. Yun ba yan? Oh, May. Ganun na. Sunod ka sa kuakit. Sunod ganun. May ko. June ka. Media siya. May po si Papa. Siya. April man yung papa, pataka. April. April 8. Si Kinsa ni May. Ako. Di ba June man eh? June gani. June 20. 20. August ba mag-eskwela na? Wag ko anta nawak mag-island hopping. Librehan may anak ka. Masali. Kana man na kayo napuntag bangka ba? Langoy-langoy ta dito sa kuan. Nang sa may tuyong. Kita lagi tuyong lang. Diin. Tuyong. Iya ni Jim magkuwarin. Nagdugdug ko naman ang likod sa kutsilyo ba? Nagdugdug ko ng niya ihian. Pag-ambak na ko ba ni, abi na bato nga talinis. Pag tanaw na ko, tulong may niturok itong. Ayun. Kita. Nahuntas bato. Yung kaming jabi. Nanguyab na si Lola. Lola. Nanguyab na si Lola. Katulugon. So, maghuman na tag vlog. Ay mga katiktik, para ka among vlog, inaot nga malingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye!